tumong ug tinguwa sa Ginoo. O bitaw na nitak na ato ipadayon ni ato pag paminaw sa pulong sa Ginoo kay mao kini ang usa ka importante sus ka tawo kay aduna man gyud panghitabo. Muna nga ang tao makaluluoy gyud kayo sa diha nga buabot-ang mga giprophesy sa Ginoo nga mahitabo labi na mga ilhanan sa iyang pagbalik. Una nga kita karon magpunta labi na kining gitawag og mystery. Nga din gingan na bitaw nag mystery kay ngano man wala gyud tao nga nakasabot ini. Bisa ka na pagpangalagad nato, no? Namatod pa niya nakitang tanan nga diha sa tubangan sa Ginoo. Gikinahanglan nato ang kabubuton sa Ginoo. Kay dili ang tao makasulod sa gingarian sa langit nga magatawag lang Ginoo Ginoo kun dili katugyo magatuman sa kabubuton sa Ginoo, which is ang kabubuton sa Ginoo is the mystery. Dili ni explicar og tao mo bitaw nung ang preacher ingon ni Solomon mangita gyud na siya og pangwali nga madawat sa tao kanang pulo nga ruglansang ba nga mudulot sa iya kasing-kasing ba nganong nga nagsimba siya nganong nga nanganagad siya nguna na bang mga pulo nga bangano dili lang kay ingon magsimba ta mo bitaw nang nahitabo sa Israel nganong ihayab to sila sa Holocaust because gibaliwala lang nila what sila nangita what is acceptable. Muna si Pablo sa Ephesians chapter 5 verse 10 muna niingon siya finding out what is acceptable kay dili tanan nga mga pagsimba, pagdaay, pag-awit, pagpasalamat nga gidawat sa Ginoo. Dili ang tanan pagdaay, pag-awit, pagsimba nga kabubuton sa Ginoo. O bitaw na nga nagingon siya dili tanan ng tawag Ginoo Ginoo makasot sa gingan sa langit. O na musulti ko ninyo sa tanan nga isulat dire. O nang gingon mutuo mamugpadili basta ako muwali ug musulti sa tanan nga naisulat diri kay mao kana ang akong kaluwasan kay kung dili ko muwali matud pa ni Apostol Pablo alaot ako kay ngano man gitaga ang kagasa mo nang gingon aros pagwali sa pagsulti ay mao man ang number 1 akong pangayo sa Ginoo ba gamiton ko niya sa dili pa siya mobalik ang mao na ni ron o bisag gamay lang mo wa ko nagunahuna. Kay ang gisulti magyud sa Ginoo ang matag pastor gitagana gyud na sila kay adunay kornero nga gibantayan nga gani nagingon si Jesus Christ kung aduna may pamutano sa mga tao nga may tungod sa kaluwasan ingon ni Jesus Christ paningkamot jud mo pagsulod sa gingarian sa langit o sa pagsulod sa dalan kay daghay na ninguha pandili makahimo dili nato na malalis. Dili ta makaingon kay kita Kristohanon. Dili na lang magira, dili na lang ta mahadlok, dili lang mahitabo ang mga gingon sa Ginoo diri kay ngano man Kristohanon ta. Mao bitaw na ang pulong sa Ginoo isulat nga ni nga mao kani ang atong gabayan. Gitawag gani ni og suga aron naatay agyanan ug asa ta moadto. Mao ni karon atong hisgutan kung atong unang miaging Domingo naghisgot ta about the anang wisdom sa Ginoo nga diin wala gyud may bawana mo ni karon kay ang wisdom manggod is a mystery sa 1 Corinthians no? Chapter 2 verse 6 to 16 magsugod ta. Howbeit we speak wisdom among them that are perfect, yet not the wisdom of this world, nor of the princes of this world that come to naught. Wanang gingon sa unsa paagi ako nagasulti kaninyo may tungod sa kahibalo ngadto sa mga hingpit para sa mga hingpit ni kining mga kahibalo nga gitudlo sa Ginoo para ni sa mga hingpit. So ang tao gayod nga diin sultihan ining wisdom because hingpit na siya. Wanang gingon dili na ingon nga abi kay nangalagad ka sa Ginoo gani takabalo nga hingpit na ba ang tao, no? Huwag yung takabalo, pero ang pulong sa Ginoo nagsulti na daan, walay usa ka hingpit. Pero ang pulong sa Ginoo nagingon maghingpit mo. Namsaw man ato paghingpit,
Nga may usa daw kuno nga hingpit. Yang sa umawita nang nagtuon sa pulong sa Ginoo aron mahibaw ta. Mao kani iyang gingon. King wisdom. Namatod pa niya, them that are perfect, yet not the wisdom of this world. Dili ning mga bright o ka-bright nimo diri sa kalibutan. O bito nang naigingon si Apostol Pablo nga din gipili niyang mga walay wisdom aron pakauwawan ang mga adunay wisdom din sa kalibutan. So latod pakasulti kung atog yung sabton ang pulong sa Ginoo ang gamiton sa Ginoo kadtong mga walay wisdom. Ano man aron di manghambog. Dili ingon nga kita kay muna mga tao tinuod man gina ang Gentiles ingon ni Apostol Pablo ang mga Greek ngita sila og mga wisdom nga mga tao ba, mga bright mo nang daghang kayo nanunod sa mga bright nga pastor. The which is na isulat na good na, mo bitaw na nga, kung atog yung una-unaon, kung ikaw adunay understanding, ang Biblia wala gyud daw ni nagtudlo about ining kalibutan. Dili wisdom in this world. Dili ni mahitungod nga adunay magwali kinahanglan bright. Kay nga naman, this is a mystery. Nga ang Ginoo ra gyud nagpasabot ining mystery. Pero kining tanan nga mystery mao kani ang gipadayag niya pinaagi sa balaang kasulatan. Mao kani ang nagsulti. Kay kung dili ka kay balo, mao nang epistle no that truth, ang tinuod lang di gyud ka maluwas. Pero kung mahibaw ka sa kamatuoran, gani giingon na daan, giprofesi na daan nga di ang Israel, ang mga Jewish or Judeo Israelites, ang kamatuoran ni hawa sa ilaha. Nawala ang kamatuoran. Period na bisan karon bingong gyud ko ninyo ang mga Hudyo, wala na kamatuoran sa ilaha. Nang nagsige na naggira karon mo na nga kita kun di ta magpakabana abi nimo easy lang ng gira. Naisulat man na. It is written kung mga tana ka Ginoo ngano na may gira. Naisulat na, ilhana na. Kulang na lang gani ko sa kagira. Ikaduha naman ang gira karon sa tuan. Nagpadayon ang Ukraine, nagpadayon na ang Israel. Karon dunay nagplano nga ang Pilipinas maapil. Labi na kung sugdan o gira ka ng Taiwan. Kaya doon na yung naninguan ng Taiwan. Klaro, anak mo na nga kita. Magdali-dali kita ini pagpangalagad sa Ginoo kaya ang kaluwasan daw nahapit na mubalik mas diol pa kaysa kita nidawat sa Ginoo kay ngano man kulang kay ta. Mao bitaw na nga din importante kung wani rita sa simbahan ato yung tinguhaon nga ang kabubuton sa Ginoo kanang will of God yun kay useless na kung dili nakabubuton sa Ginoo bisa pag magsigig kag pag-ampo diha pasalamat sa Ginoo nya kana imong diha pag-ampo kung pasalamat dili day na kabubuton sa Ginoo unsa na lay atong maangkon puhon mo nang gingon sa Biblia allow ang mga tao mo nang gingon sa Biblia jutera ang nakatultul gamay ra ang maluwat gani niingon gani ang Ginoo paningkamuti lang ninyo wa gyud siya nagingon nga mga tulo, mga upat, mga lima ang maluwas kundi paningkamuti gyud ninyo mo nang niingon si Apostol Pablo strive your own salvation your own mo nang ako naningkamot ko sa akong paglalang kaluwasan wala ko nagunaw na nga ako pastor ako ayong simbahan mo niya akong bigas no mo na kanang kamong nagasimba diri that is your obligation sa Ginoo service na ninyo sa Ginoo kung unsa inyo ang gigasan sa Ginoo tiglimpyo man mo nang gipakita sa Ginoo nga faithful mo kay usa na kapart nga gihatag sa Ginoo nimo nga ikaw ingon ana ang imong buhat kung unsa man kadri sa simbahan mo na imo gyud nga ikaw mahimong matinud-anon kay gusto sa Ginoo gani giingnan niya mga steward nga di na mga steward daw kinahanglan mo pakaon yun na sa mga iyahang gibantayan nga maabtan sa Ginoo nga mahimong matinud-anon. Una akong sulti ninyo about ining pagka matinud-anon. Mo ni iyang gingon dinhi. Tanang wisdom na para lang na sa mga hingpit. Kung ikaw hingpit na, so doon na kay wisdom. Nga matad pa niya wisdom of this world, not wisdom of this world, nor of the prince of this world.
that come to naught. Nga matod pa niya, bisan pa ng mga prinsipe or mga dagkong mga adunay mga kaalam, dili na mao ng wisdom na. Verse 7, but we speak the wisdom of God. Nagsulti siya, si Apostol Pablo, pinaagi sa kaalam diya sa Ginoo. In a mystery, even the hidden wisdom which God ordained before the world unto our glory. Nga matod pa niya, nga gi-ordain na nga wisdom, mystery, hidden. Nga mao ka na ang gi-ordain sa Ginoo diri sa kalibutan. Gitugot ba nga mao gyud na nga wisdom ang ato ang pangitaon. Kung sana nga wisdom, nga matod pa kanang wisdom dili na angton sa usa ka tawo kun dili ihatag na sa Ginoo sama ni Solomon. Kadi si Solomon nangayo gyud knowledge and wisdom and understanding. So gitagaan siya. Kanang giingon ni Santiago, the wisdom of God from heaven is pure. Kanang pure putli ba? Kadin ikaw kung yung ka na kay wisdom niya day ang imong binuhatan day. Dili day tama kay nga naman wa makakabalo sa mga pulong. Mo na yang gingon dinhi. But we speak the wisdom of God in a mystery, even the hidden wisdom of God ordained before the world into our glory. Verse 8, which none of the princes of this world knew, or had they known it, they would not have crucified the Lord of glory. Nga din, bisan ang mga prinsipe, mga princes of this world, wala na sila kabalo, nor had that they known it, for had that they known it, kung sila palang nagkabalo, dili unta nila ilansang ang Ginoo sa himaya. Verse 9, but as it is written, I have not seen, nor ear heard, neither have entered into the heart of man the things which God hath prepared for them that love Him. Nga matod pa na kanang wisdom magayod, no? Nga naisulat na, nga matod pa na bitag na ay mga mata pero dili nila na makita ng wisdom. Nor ear heard, ni bisan na dalunggan, di na sila kadungog anang wisdom. Was na sila kabalo kung unsa gyud ng wisdom nga giingon sa Ginoo. Nga abi nimo dito sa proverb kung imo lang nang mabasahan ang giingon ni Solomon kanang wisdom daw kuno kanang nakakaplag. Blessed is the man that kanang gitawag og nakabaton siya, find it wisdom. Nga naman because wisdom is the tree of life. Muna ang kahoy sa kinabuhi dito pa sa panahon ni Adan ug ni Eva, nga si Adan ug si Eva wala pa kana. Kay kanang tree of life, that is eternal life sa Ginoo. Mo ni ang wisdom nga giingon ni Solomon. Mo ni ang iyang giingon karon ni Apostol Pablo nga ayang giisgutan. Nga wa gyud ni nadunggan bisag naay dalunggan, unya wa gyud ni nisulod sa iyang kasing-kasing sa tao. Wala gyud ni sulod. Karon moingon ta nga ikaw nakahibalo. Moingon ta nga mga tao nahibalo. Nga gani nagingon si Apostol Pablo ni bisan sa kasing-kasing sa tao wala ni enter ng wisdom. So sa paagi nga ikaw iya nagyud sa Ginoo be. Wag ta nang ningon ang Ginoo paningkamuti lang ninyo. Kay daghay na ningo apan di makahimo because mo nang ningon si Jesus Christ, if you shall know the truth. Mo na ang kamatuoran ra, mo nang dili ta magingon nga kita Kristohano na. Pag-abot ining mga panahon, mga kagubot kay naanam na. Bisag dili nato basihan ang Biblia, bisag dili ta mo confirm ining Biblia, magira gyud. Kay mao man atong una pang panahon ngano nagira sila. Mao bitan nang si Santiago nagingon. Ngano man dunay gira. Ngano man ay gubot tungod kay ang tao adunay gipaninguha apan dili makabot di magira. O mo ni giingon niya. Mo na nga din kay sila manggod nagapangayo sa Ginoo.
Nya, dili iatag sa Ginoo, mali ilang pagpangayo, kay gusto ron silang kagalingon, mo nang magira. Asa man daw gikan ang fighting, tungod sa iyang gusto. Mo na iyang gingon dinhi, kaning wisdom, wag yun din sulod sa tao. Mo na ato karong gisgutan, nga gisgutan po ni Pablo. Mo na atong gibasa kay si Apostol Pablo, mao na atong ministro. Kung doon na may mga Gentiles, mga Pilipino nga, mingon sila, go to the world and preach the gospel, sa tinuod lang, ang gisulti ni Pablo, dili na, ingon nga, go to the world and preach the gospel. Study to show thyself approved unto God, dili na ingon nga, magwali ka lang, yawa kay study si mong kagalingon, approve ba ka sa Ginoo. Si Apostol Pablo, mao ka na ang atong ministro sa mga hintil. Gipili si Apostol Pablo aron mahimong gitawag mag-sanctified sa mga halad, sa mga Gentiles. Dili na ingon nga kay si Jesus Christ nagsugo sa tinuod lang. Matod pa ni Apostol Pablo, mawali gyud ang pulong sa Ginoo. Bisay way magwawali. Kay ngano man ang pulong daw sa Ginoo natagak na kaniadto. Asa natagak? Unsay giingon ni? Sige. Sa dalan. Bisan nasa ka makadungog nagpulong sa Ginoo itong unang mga panahon. Una nga din ang pulong sa Ginoo, naisulat na, nga matod pa niya kanang wisdom. Unsa magyuday ng wisdom? Nga ang Ginoo nag-prepare. Nga matod pa niya, gi-prepare niya itong mga tao nga naigugma kaniya. Matod pa niya dito sa 18, sa 9. Neither entered into the heart of man the things which God hath prepared for them that love Him. Wa gyud na nisulod sa usa ka kasing-kasing sa tao kanang butang nga ang gingon or giandam sa Ginoo para ni atong mga gihigugma o katong nahigugma kaniya. Ikaw kay balo ba ka kung unsay gi-prepare sa Ginoo? Bitaw moabot ang kagugot nya asa man ka? Unsa may giandam sa Ginoo nimo, mao bitaw nang kinahanglan may pauta nganong nagsimba man gyud ta? Nganong ni ani man ta, nganong gikinahanglan man nato ang Ginoo? Kay ngano man aron ingnon ta Kristohanon, aron ingnon ta ni dawat sa Ginoo, aron ingnon ta. Mao bitaw ng mga parasiyo, mga eskriba, mga hypocrite, aron ingnon na sila. Pero ang tawag day sila mga murag lungon nga puti pero bukog day puro sa sulod. Mao bitaw na nga diin kita unang gingon ang Ginoo naghatag og kahayag ngadto sa mga hintil. Nga diin mao na si Apostol Pablo ang nagpahayag sa tanan aron ang ato ang pagsimba. O binaw sa tinuod lang klaruhon na nako sa inyo gyud moabot ang panahon pag moabot ng gubot luoy gyud ang tao kay wa nay padulngan. Pero ang pulong sa Ginoo ang giingon, God is our refuge. Sa unsa paagi nga siya mahimo natong refuge? Mao bitaw na nga diin aron kita mo adto sa Ginoo. Bisan si David nagingon, the name of the Lord is strong tower, the righteous run into it. Unsa man ato pag run nga kabalota ang name gyud sa Ginoo is a strong tower nga dapat ang mga mataro mudagan. Ang pangutana unsaon nato pagdagan? Unya kung ikaw righteous, ikaw mudagan, sa asa paagi mudagan ka? Unang gingon magsimba na tayo ini nga murag tinuod bang gyud na no? Sabi nimo sa tinuod ko. Ang mga Hudiyo, ang mga Israelites atong unang panahon sa diha nga wa na si Kristo, nagdahom sila nga naa pa sila gitawag og tabang sa Ginoo. O bisa itong sa diyan awa na si Kristo, nabungkag na ang Roma, nagkatag na ang mga disciples. Last na si Apostol Pablo nagsuroy-suroy, ipangwalihan nila mga tao niya si Apostol Pablo, unang gingong gipatay pa yun. Pero last na to si Apostol Pablo, matod pa sa sulat ni Apostol Pablo, last na nag-appoint si Apostol Pablo to kanang gitawag magpakamatay alang sa pulong sa Ginoo. Last na nga din wala na lain pang gitawag. Although si Apostol Pablo nag-explikar para mapadayon ang mga buluhaton sa Ginoo or ministry. Aduna sila 5 kagasa. At una,
mga gitawag og propeta, mga apostoles, mga evangelist, mga karon pastor and teachers, aron pagpadayon lang nya kana sila mao nay magpalig-on, magpa-edify sa mga body of Christ nga mao nang church nga magpalig-on ba dili magpadaghan. Kung niingon man si Jesus Christ sa mga 12 disciples, go to the world and multiply, kadto tong mga 12 disciples, gani ang 12 disciples wa gyud na isulat diri nga nagwali sila hintel. Kay dili gyud mo to ang Gentile sa ilaha og sila di gyud mo to sa mga hintil, mo bitaw na hinungdan ang mga Hudiyo karon di gyud sila mo to og mga Kristohanon. Hangtod karon muna tinuod yun ning giingon ni Jesus Christ. Muna si Apostol Pablo ang nakasulod lang sa hintil nga mauuna si Jesus Christ. Nga din si Jesus Christ gibiyaan niya ang 12 disciples, nisibat siya. Niadto siya sa Samaria, which is giingnan siya ayaw anak sa Samaria kay dili na sila mutuon niya. Pero si Jesus Christ kaya doon nagplano mo tong niadto sa Samaria, nasugatan niya sa Samaritan woman diya sa balon ni Jacob. Dito sila nagisuryahan na giupin jud ni Jesus Christ ang tinuod gayud nga kinabuhi o ang tinuod nga pagsimba sa Ginoo. Sa iyang gingon, pagsugod pa lang daan ngadto sa mga hintil, ang Ginoo nga iyang amahan nangita niya atong magsisimba sa espiritu ug kamatuoran. Dili sa tanan magsimba, dili sa tanan nagsampit, kung dili ngadto sa espiritu ug kamatuoran. O bitaw na ang kamatuoran nawala na. Ganit Apostol Pablo nagsulti kamatuoran, daghan siya kaaway. Una ang mga tao magsulti kay kamatuoran sa tinuod lang, daghan gyud maglagod kay ngano man nahisulat man gud na nga ang mga iya sa Ginoo persecute yun. No? Dumtan yun, labi na kung ikaw magsulti kamatuoran. Mao ni ang gingon ni Apostol Pablo, neither enter into the heart of man the things which God hath prepared for them that love Him. Nga di gyud nimo sulod, bisan ikaw kung ikaw nahigugma sa Ginoo, wa na ni sulod sa tuwa. Wala ni sulod sa mga tao nga nahigugma sa Ginoo nga gi-prepare kay ngano man mystery gani ni. Upon the verse 10, but God hath revealed them unto us by His Spirit, for the Spirit searcheth all things, yea, the deep things of God. Pero ang Ginoo nagpadayag kaniya, pinaagi sa Espiritu, kaya ang Espiritu mao man ay nagatungkad sa tanang butang, labi na kanang laglong nga butang diya sa Ginoo. Mao ni ang giingon niya kaning mga butang nga mga pagpangalagat sa Ginoo, laglong kayo ni. Walay makatugkad ini ba? Walay makibalo ini, dili ni pwede ingon nga kana siya kay pride, kay balo na. Kana siya kay naana na kaalam sa Ginoo. Abi nimo unsay giingon din ni si Apostol Pablo sa Roma sa chapter 11 verse 33. Oh, the deep of the riches both of wisdom and knowledge of God, how unsearchable are His judgment and His way, past finding out. Dili na nimo makaplagan tungod sa kalalom sa gidatuon niya nang kay balo og knowledge of God. Mo nang sa tinuod lang, kung ang pobre kay balo pa lang siya, makatugkat pa lang siya sa kadatuon, sa wisdom ug sa knowledge, buduol yun ng pobre. O bitaw nang gituyo man yun na gingon sa Old Testament, gipili gituyo na kuno ang pagkapobre nimo. Will na sa Ginoo nga ikaw mapobre aron makaila ka Ginoo. Yang saon naman mga pobre wa mahinung kaila. Pero nagingon si Jesus Christ, bulahan kamo mga pobre kung naa na mo diha sa Ginoo. Muna nga din, walay nakatugkad kay lalong kay ni. Dili ni makaplagan. Labi na kanang gitawag, how unsearchable are His judgment in His ways. Kanang judgment palang daan, kabaw ba mo anang judgment? That is decision. Kung sa gani decision sa Bible, mauna na. Mobita na nga anumang mingon sila nga din baliwala lang ang pagpangalagat sa Ginoo, which is ang decision, ang judgment sa Ginoo. Kung mangita mo na ako,
ako magapangita ninyo o makaplagan ko ninyo. Kung i-deny ko ninyo, i-deny tamo, that is judgment. Period na. Manang ingon, kung ikaw nahimong Kristohanon, kung wala na sa imong kasing-kasing, sa tinuod lang. Bisan kini mga pag-awit usay, masikita mo ko, magabi, magilak ko sa Ginoo nga ingon ko, Lord, kinsa maging maluwas kay gani, bisan ako. Mingon ko sa Ginoo, Lord, lisod yun ang imuhang masugo. Kung wala ka. Nga naman, kaya ba ninyo ni tanan? So, sige na kung basta. Nakaingon ko, di yun na makaya na ako kung wala ang Ginoo. Munang gingon, kabubot ko na lang sa Ginoo ang tanan. Munang ang mercy ang akong ipangayo sa Ginoo. Mercy na lang. Kung doon na may grace, pero doon ay trono of mercy. Kung doon ay trono of grace, munang ang iyang gihatag sa throne of grace is mercy. Kaluyan niya katong gusto niyang kaluyan. Higugmaon niya katunay gugma niya. Munang judgment sa Ginoo, the judgment of the Lord ingon pa ni David are true. Pagka-convert ni sa kalag, munang gingon kita na himong Kristohanon, dili lang kay Kristohanon. Espirituhanon ta nga din ang tanan mga sugo sa Ginoo. Mao na atong kinabuhi, labi na nga ang kalibutan. Tanawa dunay gibalita sa YouTube nga napulo usa ka lugar sa Iceland. In one day ba to? Napulo ka? Earthquake? 1,000 gani. Niya, baliwalaon na ninyo, gibalita man na. Sa unsang pagi, kaya mo nag-prophecy unang mubalik si Kristo mismo hingon si Jesus Christ. There will be a famine. There will be a pestilence, earthquake in diverse places. Niya, karon di patamutuwa ng mga nahitabo. Paubitaw ng mga baha, lunok. Kanang mga lunok sa laing lugar, abi ni mo kada bulan na may lunok ba galing lang wa lang ta nag-search. Dili naman na matago. Mo nang giingon sa diha nga mahibalo na ang tao sa mga pulong sa Ginoo. Mo na hapit na pagbalik sa Ginoo. Nahibaw na mo sa pulong sa Ginoo nga tama ang pulong sa Ginoo nga din kay do na may nahitabo. Mo na yang gingon dinhi. Sa verse 11, for what man knoweth that the things of a man save the spirit of man which is in him, even so the things of God knoweth no man, but the Spirit of God. Kay unsa man daw naibaw-an sa tao sa mga tao, butang sa tao, sila, mo nang gingon, maluwas, save the spirit of man, maluwas sila pinaagi sa mga espiritu sa tao, which is in him, even so the things of God knoweth no man. Bisan ang mga butang sa Ginoo gani wala gani ni bawo nga tao. Unsaon man pagkabalo sa mga pastor ang maluwas gyud ang iyang mga membro. Maluwas din ang mga tao be. Sige lang wali nga ang Ginoo na higugma. Ang Ginoo o na usay makaingon gyud ko kanang naay mga sa tinuod lang prangkahay na gyud ni sa tinuod lang ako. Dugay ra gyud ko nagingon ini kung mahimo musuroy ko mulakaw ko sa kadalanan aron ra musulti. Pero kung i-permit man na sa Ginoo, mo nang gingon if God permit, if God's will, wa ko'y mahimo. Pero mao Ginoo ang gusto sa Ginoo nga iyang isulti tanan. Pero wa man siya gigamit. Mo na nga din pagtuon na lang gyud sa katao. Kay ang tao wa mo gyud kay balo sa butang sa Ginoo. Unya unsa man ang pagbati sa tao daw, makasave day na og mga tao, pagsulti niya maluwas na siya. Pagingon niya na ang Ginoo na higugma, dawatan ninyong Ginoo, maluwas na mo. Bobitaw nang naay na isulat. Bobitaw na ang Espiritu sa Ginoo, mag-reveal ngadto sa tao. Kung wa na i-reveal sa iya ha, bobitaw na ako, sultihan ta mo, gi-reveal ni sa ko, kay nga naman. Sige makugbasa. Mupahulay lang ko. Nangayo lang ko pahulay sa Ginoo, pero mumatagyo ko alas 3 aron lang pagbasa dili gyud ko pwede dili ko kamata kay bisan sa pagkatulog nako makamatagyo ko alas 3 aron lang mubasa pero di ko ganahan mubasa palya nga mubasa nako di ako ganahan muundang kay nga naman sa tinuod lang ang mga nagsulti ining mga pulong murag nakaingon ko dili tao anong tinuod gani nga kauban nimo nga siya nagsugo gyud nga mao gyud iyang gusto mo na akong gisulti sa inyo ha.
Kay why nasayo dini? Bisan pa ang espiritu sa tao, kundi espiritu lang sa Dios. Verse 12, now we have received not the spirit of this world, or the spirit of the world, but the spirit which is of God, that we might know the things that are freely given to us of God. Kung freely given to us of God, kung may gihatag niyang libre sa tuwabi, libre nga gihatag niya nga iyang gi-prepare todos nga nahigugma. Kung ikaw nahigugma man sa Ginoo, adunay gianda mong Ginoo. Munang mga lagad ta, nangalagad ta kay ngano man, adunay ginahitabo nya unsa matong baton, adunay gi-prepare. Ako ban rapture. Abi no sa tinuod lang kini hinuong wala. Hininong wala gi-explicar kayo sa Biblia, mao hinuong mo gituan. Nga kanang caught up, tinuod na i-caught up, inigbalik sa Ginoo. Sugaton man ato siya, unsa man ato sakyan. Mo nang ningon si Pablo sa Tesalonica, caught upon rata, musugat ta sa Ginoo, kay sabgawon man ta sa panganod aron musugat sa iya, kay wa man tayo lain sakyanan. Muna dunay caught up niya sa Revelation, nga matod pa niya sa diya mo abot na ang 666. Ang babae nga nanganak, amaw si Mary, ang iyang anak si Kristo, kunya ang ito niya mga Kristohanon, o ng babae with child, gitagaan og lugar kung asa siya moadto, muni ato arong susihon. Mo nang gingon gi-prepare sa Ginoo katong nahigugma kaniya. Kung ikaw nahigugma mo na ayo kadlok yun, kay ang Ginoo nag-andam. Nga matod pa niya sa verse 13, which thing also we speak, not in the word which man's wisdom teach it, but which is the Holy Ghost teach it, comparing spiritual things with the spiritual. Mo nang gingon nga ang butang nga gisulti dili sa pulong sa usa ka tawo nga bright nga nagatudlo, but which is the Holy Ghost teach it, kundili ang Holy Ghost mao unay nagtudlo sa usa ka magwawali sa tao. Kanang gitawag og kanang Biblia gyud, kanang pulong gyud mao na iyang gitudlo, dili nang gitudlo nga mao bitan na si Jesus Christ. Niingon siya sa mga parasyo, mga escriba, these people draw near to me with their lips and mouth. Nga naman, ang ilang gipanudlo is the commandment of man. Mga sugo sa tao. Gireject nila ang sugo sa Ginoo aron ang mga sugo sa tao nga mao katong tradisyon nga kakaraan pa nilang pamaagi. Kunya naa may New Testament. Boto ang ilang gituman. Una nga nagdaig sila with their lips and mouth, pero ang heart wala. Kaya nga naman wala pa manggod ni sulod. Atong unang panahon wala pa espiritu nag-move sa ilaha, kundili mga propeta, mga disipulo. Karon mo nang gingon wala naman si Jesus Christ, mo nang nag-comfort na to, which is the Holy Ghost. Mo na ang Holy Ghost nga mao kining pulong nga kung atong basahon mo na ang nagtudlo na to, dapat din hita mo base nga mao na iyang gingon dinhi nga gitudlo sa Holy Ghost, pinaagi ning pulong. Kay ang Holy Ghost mao ni pulong, comparing the spiritual things which is spiritual. Nag-compare ba sa mga spiritual things diya sa espiritu? Sa may gingon sa spiritual kining Bible sa espiritu, mo ni atong hisgutan. Namatod pa sa verse 15 14, but the natural man receiveth not the things of the Spirit of God, for they are foolishness unto him, neither can he know them, because they are spiritual discerned. Mao na yang gingon, apan ang natural nga tao dili makadawat nining butang sa espiritu sa Ginoo. Kini mga Bible ba di kasabot ning Bible. Magsige lang paminaw nya kini magwali pod o bitaw na sa tinuod lang. Glory to God. Kita ra siguro o kamuray na minaw in 2 hours or 1 hour and a half ba. Pero abin mo ang pag-eskwela gud nako, ang tudlo gud kumuwali daw ta is 30 minutes lang daw.
Sa bata, 15 lang. Sa mga tiguang, 30 minutes. Halos magaling ng mga tiguang daw. Kaya nga daw 30 minutes, nga pulaan naman good na sila. Kaya tinuod man yun na. Di man sila ganahan good na ng pulong sa Ginoo. Kaya dili man sila iya sa Ginoo. Kaya kung iya pa sa Ginoo, bisan pagpila ka oras. Di ba? Kamu ganahan ba mo? Ako nangita yung kung magwawali atong una sa diyan nga wa pa ko nagpastor, mangita kung magwawali ka nang ganahan yung ko maminaw sa iyang giwali, nga kanang iyang giwali naa gyud sa Biblia, dili ingon ka nang wala. O bitaw na sultihan mo sa mga simbahan nga akong adtuan. Mudibati dahil ko ngano man. Mingon dahil ko sa kong kasing-kasing pagkakulang sa mong gisulti. Kaya nga naman nakabasa man ko, kung unsay gusto gyud sa Ginoo. Una ang pastor, ang shepherd, according to the heart of God. Gusto sa Ginoo kaning tunan na hisulat. May bawaan jud nato ni dili nato ni kuhaan, dili dugangan. Labaw pa nga dili ta mag buat-buat nga diin kita magtudlo. Himuo na tong commandment of man. Mao na ang natural man, receive not the things. Kung ikaw natural, mo nang di ka kasabot ini mga pagpangalagad sa Ginoo, mo nang gipasabot sa Ginoo. Kay gireveal ni sa ato pinaagi ni pulong kini Bible. Sabi nimo kini Bible 1 year pa lang ni. Aniha? O 1 year? Guba dahil pero atong unang Bible nako. Niabot man ang tug mga 5 years, 6 years, wag yun nagguba. Kaya nga naman, wag man ko nag-study. Kuhara man ko. Pero kinisultihan ta mo. Murag daan naman ni, murag kanas apa ning giatag sa katuig pa lang ni. Mo na karon ang mga manid ko sa mga kaubanan pastor ng Bible pagkagwapo, gold. Sino-sino, inampingan. Karon ingnon gyud nga nagdalag pastor, nagdalag pulong sa Ginoo pero wa day study to. Mo nang gingon naay kauban ako pastor nga di nagtrabaho ko dito sa Kuwal. Nagseminar sila unya ang gipanhatag daw sa ilang seminar mga books, daghan daw books. Mo tong nagpili to yung asawa nga ihatag sa ako. So ako giingnan kapuya na basahon eh. Wala akong giingan, dili ko mubasa ng mga Bible sa mga libro nga mga gihimong tao. Bible ra akong basahon, amo wa niya gihatag. Bible ra akong basahon kay mora na ang gisulti sa Ginoo. Wala nila eh. Kung naman gani mga books, mga interpretation na lang na nila. Mo nang giingon ang spiritual things sa Ginoo dili na ma-receive sa natural na tao. Mo na yang giingon dinhi sa verse 15. But he that is spiritual judges all things, yet he himself is judge of no man. Mo bitaw na sa tinuod lang glory to God sa diyan nga nahibaw ko ini mga pulong sa Ginoo. Mo nang makasulti ko sa ila nga mali man imo ha. Pero sila musulti sa ako, makaingon ba sila mali? Pag maingon sila mali man na imo, o sige, kuhaan na ang isa ka page nga diya sa Bible ko, mali man lang ako. Munang giingon dili sila makasulti dayon sa kuha nga mali ni ako. Kaya nga naman, puro ni sa Ginoo, wag yun ko ako ini. Biblical yun ang akong gisulti, kanang naagyod sa Bible. Kaniadto pag yun na, di yun kumingon nga dili na, mawabitaw na nga bisag wa ko nangalagad kaayo. Backslider man ko, more of on lang ko, napa ko'y bisyo, nangalagad sa Ginoo, simba-simba ko, pero usalang kabutan nga din akong gituhuan, nga dili yun ako ipagramay ang pulong sa Ginoo. Kaya nga naman, Ginoo man eh. Diba? Ito ba mo nga Ginoo ni? In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Mo bitaw na ang tanang gisulti diri sa Biblia na insulat, ang Ginoo nagsulti ni. Mo na yang gingon dinhi sa verse 15, but he that is spiritual judgeth all things. Mo nang hukom ko, mo nang sulti ko bisan sa akong partner sa akong panimalay, sulti ko gyud kay ngano man naman gud sa Biblia. Nya ako ilang sultihan. O sige, sulti ko. Ipakita ninyo nga kana mo ay gisulti sa Bible. Verse 16, for who hath known the mind of the Lord? Kaya kita may naibaw sa una gyud sa Ginoo. That he might instruct him aron atong suguon siya. Sultihan siya Lord. Di ba asay na imingon siya, musugot man Ginoo na ba?
Magkampo lang doon tam. Sugot lang ang Ginoo nga mo abro ito mula ka po muadto sa ko dito di lang sa to musimba. Musugot man Ginoo ana ba? Nga may instruct nimo ang Ginoo nga musugot, judgment na gani ni, decision na gani ni. Nga matod pa niya atong unang panahon dunay balaod yun sa Ginoo mismo nga giingnan si Moses. Unong kaadlaw Moses inyo ang isa kaadlaw. Mo nang giingon, ako pahulay mo aron pag panalangin. Ang dili mo nang giingon. Muana ni anang adlaw na. Mo nang gikat off siya bilang tao sa Dios, gikat off. Dili na pwede usbon, gikat off ka. Prangka lang, kung gusto ka maluwas, mabitan ako kung gusulti ko ninyo, mas kuyaw, inikabot ng panahon, kung dili mo kaandam. Ako, makayong kuluoy ang mga tao. Bisan ako, bisan ang mga ko, bisan asa. Makayong ko, luoyan ng mga tao, mga huwag yung karila sila sa Ginoo. Pero Christians, mabitan na mga fellowship, pero no, may celebration, invite me. Kabalo na kanila ng celebration, mag-celebrar sila, kaya mag-pray sila sa Israel. Sa tinuod lang ang Israel, mawala yun. Nga naman, ihatag man na sa Gentiles, na unsa man na ito pagkabalo, bubitaw na ang pulong sa Ginoo nagsulti, nawala naman gani na sila itong unang panahon, nagkatibulaag naman gani na sila, nabalik lang na sila, kay prophesy man po, nga si Jesus Christ, nagsulti man yun sa diya nga, musa nga na gani ning kahoy, nga akong gitonglo, nga maong igira, ilhana na sa ipagbalik, unisa nga naman sila. Nahimo naman po silang nasod. Pero dili ingon iya sa Ginoo, nahimo lang nasod kay mao na. Kunya ang prophecy na pod nga diin moabot gyud ang panahon nga diin ang kalibutan harian sa mga walay Dios, sa mga Gentiles. Nga kita asa man ta, mao na akong giingon naay gi-prepare sa Ginoo. Nga ang tao ang ikabalon sige prepare. Una mingon ko sa kung tao ng pastor, kabalo ba ka? Asa mo padulong sa diya moabot na ning panahon sa gira. Nagtuo ba mo nga diin kining gira dili mahitabo? It is written na. Ang pastor nga di magsulti og gira, dili na pinadala sa Ginoo, klaro kayo ana. Unang musulti ko ninyo kay luoy man kayo puno. Nya, labaw pa nga ako. Unang anong musulti ko kay mo ni gipadayag sa Ginoo, mo ni ang unang-una sa Ginoo, for who hath known the mind of the Lord that he might instruct him? But we have the mind of Christ. Muna nga natay hunahuna ni Kristo. Unsa may hunahuna ni Kristo? At pagkadako sa hunahuna ni Kristo dinhi sa mga tao, adunay ginahuna, adunay purpose. Abi mo kana si Jesus Christ? May purpose na gianin niya diri kay kwaon ta niya diri. Gali lang dili pa time nga kwaon ta liadto siya kay nag-prepare. Kanang yang gi-prepare dito, mubalik daw siya, wala nang dalon niya ang New Jerusalem. Ang bagong Jerusalem, kay kanang Jerusalem nga naaro sa Israel, bungkagon jud na. Naay bagong Jerusalem, nga iyang dibuhat, kay di man siya mo puyo og binuhat og tao. Sama ining simbahan, bahalag guba ni. Total, mabitan nang wala, good sa akong kasing-kasing nga, i-repair ni kay ngano, ang Bible nagingon, dunay katapusan. Sa ato pa, magsige tag renew ini, sige bago, sige pagwapo. Which is wata kabalo nga, matapos ang magyapon ni. Sa may bot pasabot sa pulong sa Ginoo nga dunay katapusan. Kita ba, kay kita man tinuod nga church, kita mahimot ang maligon, aron di nga ta mahadlok ba? Sa tinuod lang, moabot ang panahon mahadlok ra kita. Kay mao man ginang ato ang kalaban. Abi nimo the last enemy of God is death. Kanang dead, ang tao namatay, lamyo na sa fire. Muna giingon sa Revelation, galing lang, walay isog manulti na, muna inungdan mga tao. O na, gitawag na lang yung mga pastor, mga blind guide. Muna nga ako, glory to God, sultihan ta mo, dako ko hadlok sa Ginoo. Madlok ko din maluwas, kaya nga manibasa na ko, kuyaw kayo ang diandam sa Ginoo sa katao. Tulugan na kabutang. Pag abot sa adlaw sa Ginoo, panimalos. Kapungot ug tortor at kanang torment, torture ba, i-torture gyud ang tao. Kanalong kapungot daan pito na kabuok, pero kanang panimalo sa Ginoo mo nang 666
kabalos na gyud ang Ginoo, mangita na gyud mo sa Ginoo ba. Kaya nga naman, naman 666, di mo pamarka, managan man. O manang makabawot ang Ginoo, rabol na wapay marka. Baliwala lang. Sa tinuod lang, ambot sa tinuod lang, ang Ginoo na sa ato ang kilid. Kaya naman tayo pulong, ang Ginoo pulong man, nakabalo na ta, kaya nakadungog naman mo, gireveal naman mo na gingon, pinaagi sa Espiritu, mo na ang spiritual man, mo na kumingon, ang iya yun sa Ginoo, dili Christian, kundi spiritual man. Ulta na siya mag-pray ko Lord, sa kapag kinabuhi sa Espiritu. Kaya there is no condemnation. Who walk not after the Spirit. Labi na kung magsimba ka, ang pulong, wala lang. Paminaw mo sa mga pulong nila. Iklaro yun. Kung sila ba nagtudlo about kanang mga pulong nga witches nga matod pa niya kanang like a driven nail. Nganong na may driven nail kanang sama daw sa lansa nga nalubong nimo nga unsa man gyud tuyo nato. Nganong nangalagat ta sa Ginoo kanang ibutang gyud imong kasing-kasing ba nalubong ba? Wala nga kamo kabalo ba mo nganong nangalagat ta sa Ginoo? Muna ang Ginoo nag-andam. Muna yung gingon sa verse 9, but as it is written, eye has not seen, nor ear heard, neither have entered into the heart of man the things which God hath prepared for them that love Him. Loy, kayo ang tao, buhay magwali. Kaya nga naman, wa man yun ni gi-enter. So sa kakasing-kasing. Ingon ganin ni Solomon, he make all things beautiful. Kung sa'y gisulod sa kasing-kasing sa tao, ang kalibutan, He put the word in their heart, but the word of God, wala giyusan na sayod. Una po, musulti ko ninyo, kaya naaman day sa Bible, o mo na ni. Do na tayo gi-prepare, kaya nga naman, mo nang yani si Jesus Christ nag-prepare, dagan iyang gi-prepare. Kanang the hiding place. Kanang the place of refuge. Kanang safety place. Munang gingon nga taguan niya unsa man ang mga lugar na Isaiah chapter 64 verse 4. For since the beginning of the world men have not heard nor received by the ear, neither hath the eye seen. O God, beside thee, what He hath prepared for him that waited for Him. Si Isaiah nag-ingon na daan, sukad pa sa sinugdanan sa kalibutan, ang tao, wa kadungog. Mana mga tao, baliwala na nila, pero kamo, nakadungog na mo ha. Sabi niyo sa tinuod, kini pangalagad si Ginoo. Secret ni, sila wa sila kabalo. Kaya nga naman, di man guta bungga kayo, di man guta gwapo kayo manguan gani manganta. Di ta sikat ba? Anang dili gani ta bulgar because ang pagpangalagad sa Ginoo is secret. Mga taong mga gipanghikap sa Ginoo mo ra to, nangita sa pulong sa Ginoo kung asa nila makita ang pulong sa Ginoo. Mo nang ayaw mo kabalaka nga di mo sikat. Ipaubos man ta sa Ginoo nya moabot ang panahon i-lift up ra ta niya. Mo nang dili ta magpasikat. Ito na mga invitation sa diri sa barangay na din mo apil daw ko parid, mo apil daw og ganang mga program, mo apil daw aron mahibaw-an. Naningkamot ko sa akong kaluwasan dili pinaagi. Na din mahibaw-an ko aron maluwas ko. Maglugos ganito gos, uwaw kayo kundi ta maluwas. Magpakita ta mga Christians ta, mga victorious ta, pag-abot day, pildi day. Nga naman, huwag dyan, nag-warning ang Ginoo, ang pulong sa Ginoo, kinahanglan dili ta mataro kay uyugon man gud ni. Wala yang gingon din ni. Ingon pa ni Isaiah, sukad pa sa sinugdan sa kalibutan nga wa gyud ni nadunggan. Wa ni nasabtan sa mga dalunggan. Wala ni makita sa mga mata beside ni ana. Kung
unsa ang gi-prepare sa Ginoo niadtong mga naghuwat. What He had prepared for him that waited for Him. Unsa man di yang giandam sa ato nga nagpaabot sa Ginoo, nagpaabot ba mo sa Ginoo? So na siya giandam. Sa may yang giandam. Wala to pangutanon kung sa yang giandam. Kung wa ka magaybaw sa prepare sa Ginoo, kay wa mo gini-enter sa kasing-kasing sa tao, labi na katong gugma sa Ginoo, wa gani siya sulti, pero ang Ginoo mag-reveal. Mo na ni i-reveal niya kung unsay iyang giandam. Gusto bang maybaw sa iyang giandam? Ano luwi kay mga Kristiyano nga wa sila kabalo sa giandam sa Ginoo. Nagtuo sila rapture. Wala, nagpaabot lang sila rapture. Kaya saan mo ni mga magwawali, rapture man ang Japon. Nga gani, bisan pag ningon sila, gilalisan pa. Kanang say tawagan ng pre-trib, mid-trib, post-trib. Wabot daw ang rapture, kanang wala pa tribulation. Wabot daw ang rapture, tunga-tunga sa tribulation. Wabot daw ang rapture, human ang tribulation. Mana naglibog, which is kanang rapture, kanang meaning put up. Naago na sa Bible. Mao man na ang pag kanang gitawag og pagkuha sa Ginoo sa tuwa kay wa matay lain sa kanan put up na with the clouds. Mo na gingon, unsa may yang gi-prepare ni atong mga tao dili lang kay naigugma katong nagulat. Mo bitaw na si Jesus Christ, ang kingdom sa Ginoo ingon niya sama sa napulo ka birhen. Nga nagulat. Kinahanglan dito magulat. Dili ta ingon nga magsige lang tag tambong dito, wag ito hibalo magulat ba ta, nagulat ba ta? Kung sa ba nagihulat ba nimo, nagulat ba ka? Muna kung ikaw tinuod ni ani diri sa Ginoo, nagulat man ka. Manong sa may imong gihulat? Kanang giandam sa Ginoo. Manang pangutana unsa man giandam sa Ginoo? Mao na ang ato ang pangitaon jud, finding out. Mao na a preacher suit jud. Acceptable word ingon pa ni Solomon. Ang usa ka magwawali, mangita na siya kung unsang pulong na din right, kanang pulong sa kamatuoran, kanang acceptable words sa tao ba nga di lang kanang pulong para na nang gugma ang Ginoo na gugma acceptable ba din ha? Dili na acceptable, natural yun na ang Ginoo na gugma. Pero ang pangutana di unsa may acceptable nga kanang Ginoo nahigugma ni ato nahigugma kaniya mo na acceptable. Kung wa ka nahigugma unsa man imong gugma sa Ginoo, mo na acceptable sa usa ka tawo nga itudlo nga dili lang kay ingon nahigugma ang Ginoo sa mga tao, kun dili katong giigugma niya katong nahigugma pud niya. Period na naawa nagyunay lain madugang ana. Kung wa ka nahigugma, labaw pang Ginoo di may gugma nimo. Kung ikaw nahigugma sa Ginoo, siya una pang nahigugma nimo. Muna kinahanglan higugma na to ang Dios tibuok kasing-kasing kalag kung kusog na una. Muna yang gingon, gi-prepare niya atong mga tao nga naghulat. Kinsa man tong naghulat? Pareha atong panahon ni Noah ingon pa sa Hebrews, gisulat jud sa Hebrews sa New Testament chapter 11 verse 7. By faith Noah, being warned of God of things not seen as yet, moved with fear, prepare an ark to the salvation of his house, by which he condemned the world and become heirs of the righteousness which is of by faith. Mao bitaw ni yang gingon ha. Isampo na sa Hebrews nga diin si Noah daw kuno pinaagi sa iyang pagtuo, giwarningan kita, nagtuo man ta, giwarningan ta. Sa butang nga din wa nato nakita, wa man ta kakita unsay mo abot, mahitabo. Move with fear. Diin siya adunay kadlok manggod sa Ginoo. Prepared, nag-andam siya og arka para sa iyang kaluwasan, sa iyang panimalay. By which he condemned the world. Pinaagi nga din at tungod nga din ang Ginoo manggod, laglago niyang kalibutan. And because heirs of the righteousness which is by faith, o tungod niya na iyang mabatunan ang pagkamatarong pinaagis pagtuo. Mo bitaw na kung walay pagtuo,
Bisa na tunguna sa panahon si Noah, may pagtuo, si Abraham may pagtuo, mga tao ay pagtuo. Katulang mga iya sa Ginoo, mo itong nanugot sa mga sugo sa Ginoo. Pero katong mga tao sa diya nga mawala na ang mga leader nila, mo itong mga tao nga wala pagtuo. Mo na nga ako, glory to God, doon ako'y pagtuo. Kamo, ang panutanan ako, doon na ba mo'y pagtuo sa? Mo na ang righteousness which is by faith, kanang pagkamatarong, kanang mga pagtuo gyud kung pala naron tuo man ka sa Ginoo. Unsa may mong gituan sa Ginoo? Nya kining adlaw ni iya number 1 yun ng adlaw. Unsa man yung pagsimba, unsa man yung pagdaig gani kung makakailag adlaw sa Ginoo ug i-disim lang nimo nga pareha tanang adlaw unsa gingon ni Pablo? Wala ka nagpasalamat sa Ginoo. Wa ka nagkaon diya sa Ginoo nga ang mga tao nga niani diri mangaon man gyud na. O nang gingon, he brought me into banqueting house. Kalan-anan nga balay. Dapat makakaon jud ka. Kay man shall not live by bread alone. Kay moabot ang kagutom. Uhon, dis kalibutan kung magira na asa man mo bit. O bitaw nang luwi kay ng mga gitawag og Hamas. Dili like Hamas kanang gasad. Na nagpuyo diya sa Israel. May lugar silang gamay. Gigayran pagid sila sa Hamas nga ang Hamas nga ang ilang tinguha paon jud ang Israel irison jud is kalibutan kanang angkunan jud nila pero ang plano sa Ginoo is plano gyud ni sa Ginoo na isulat na mo na nga giandam sa Ginoo mo na nga din kita mutong da pulong sa Ginoo unsay gisulti sa pulong sa Ginoo. Hebrews chapter 11 verse 16. But now they desire a better country, that is in heaven and in heaven. Wherefore God is not ashamed to the call their God, for He hath prepared for them a city. O mo na yung gingon ha. Kaya ang nag-desire daw sa maayo gayong a better country. Nga amaw kana ang langit nun and heavenly, where God is not ashamed nga din aron ang Ginoo di maulaw nga tawgon siya nga atong Dios, for He hath prepared for them a city. Kay siya nag-andam og syudad alang nato. Mo bitaw na nga sa John unsa iyang gingon sa John 14:1, I will go and prepare a place for you. Kung sadya nga mauman na daw, mubalik siya kay kung asa daw siya, to ata. Nga kay muani man siya diri, mauman ay plano, muhari siya dis kalibutan. O di, na ata. Magdala siya gingharian niya, country, city. Munang gitawag pa sa spiritual, the city of righteousness. Gingon ni Isaiah, ang buot pasabot ba kaning mo bitaw nang ningon si Jesus Christ, seek first the kingdom of God and His righteousness. Kay ang syudad sa Ginoo, ang kingdom sa Ginoo, mo nang gingon righteousness. Mo na ang desire, a better country. Nag-desire daw ang Ginoo of better country and heavenly, where God is not ashamed to the called their God. Kadi nagtawag sila sa Ginoo nga matod pa niya, prepare for them a city. Nag-andam ang Ginoo og syudad. Aron dili niya ikundim ning kalibutan, kabaw ba mo ang kalibutan ikundim ni? Ikundim ni ba? Laglago ni ba sama tungunang panahon? Mas kuyaw karong panahon nga umabot kay ending of the world na ni, end of the world na. Sige lang ingon nga din mga tao, end of the world niya wa nang andam. Makuyaw anang end of the world. Baliwalaon na ninyo ang Ginoo na nagsulti ana nga adunay end of the world. Nusa man yung buhat kanang end of the world. Kung say imetabo dahil sa end of the world, ingon pa sa dictionary kining kundim, ikundim ang yun niya. To declare to be reprehensible, wrong or evil, usually after waiting evidence and without reservation. O mo na ang condemnation sa kalibutan, walay reservation dire, walay pabilin dire. Asa man ta? Mingon lang gyud ta nga Ginoo nang bahala. Saan bahala ang Ginoo? O bitaw nang naatay gitawag og guidance. Mga guide, mga leader. Kung blind na imong guide, awa na. Manay ang gingon condemn
is without reservation. Walay gi-reserve dire sa kalibutan, gi-condemn. Manang gingon, reservation is the act of reserving something such as the right or interest to reserve. Nga tarong man na o mga unsa man na, wala gyud gi-reserve nga tarong. Kaya nga naman, gi-condemn ang kalibutan, gi-condemn. 2 Peter chapter 3 verse 7. Saan sa pag-gi-condemn niya? But the heaven and the earth which are now but the same word, sa maulang pulong are kept in store, gibantayan ng Japon, reserved into fire against the day of judgment and perdition of ungodly men. Gi-reserve. Asa gi-reserve ang kalibutan? Dili sa lunok, fire. Mo nang ang tao kabalo nga di ng kalibutan matapos na watay kabalo kanusa. Umuwi ta ng bantayanan nato ni kung moabot gani ng 666 kay kanang paghuman sa gira. Siyempre tag 4 years naman ang gira ba? Na may mudaog anak. Yan naglaban-laban na kingdom against kingdom. Di naim. Laban-laban na. Ya side sa demokrasya ug side sa komunista asay mudaog. Yung komunista, di rin ba nang muto Ginoo? Yung saan mananay mo, kung kinsay mo daw na komunista o demokrasya, siguradong pildi ang demokrasya. Kaya nga naman, maumong po'y plano sa Ginoo nga ang kalibutan is makumon. Kanang one world ba, one world. Aron dunay mo tungha, kay giprapisi manggo na doon ang against ni Kristo. Nga di magpakita diri sama po na ni Kristo dunay samad ikamatay unya mabanhaw ra pud siya maayo ra gyapon siya unay gingon sa Revelation nga di ilhon siya sa mga tao nga siya ang tinuod Misaya kay daghang pa may nagpaabot og Misaya ba wala man nila giila nga si Jesus Christ is the Messiah so napay paabot nila nga manluluwas sa kalibutan mo ni giprapisi ni Daniel nga diin motungha na siya maghimog pamaagi sa kalibutan, gwapuhon pa niya ang kalibutan. Mahumanag yun ang bridge ito padung samal. O naging lukso-lukso na ta, kay makalibot na ta kanunay. Mabita na, nagsulti ko ninyo, makalumos ng kalipayan sa kalibutan. Nihinay lang ta, pangayong yun na to sa Ginoo nga mahimpit lita. Ora ginigingon sa Ginoo nga mahimot ang burti. Mana yang gingon din ni? The earth, the heaven and the earth, which are but the same word. Naalang yapon sa maong pulong ha. Wingon ng mga tao, naamang po kung kalibutan, maayo mang kalibutan. Sige lang ingon, kaya wak may nagsulti nila, nga daot na rin ang kalibutan. Keep store, di, walang yapon. Unto fire, or reserve unto fire against the day of judgment and perdition of the ungodly men. Di-reserve ni sa kalayo, sa adlaw, sa pagpanghukom, sa mga paglaglag sa mga dili Diyos sa mga dili Diyos nun nga mga tao. 2 Peter chapter 3 verse 10. But the day of the Lord will come as a thief in the night, in day which the heaven shall pass away with a great noise, and the element shall melt with fervent heat. The earth also and the world that are therein shall be burned up. Verse 11, seeing then that all these things shall be dissolved, what manner of person ought to be in all holy conversation and godliness. Mao ni iyang giingon sa adlaw sa Ginoo moabot sama kuno sa kawatan sa kagabion. Ang langit manglabay og ang dakong dahunog, tingog, great noise. O ang mga butang, the element shall melt, mga tunaw, pinaagi sa fervent heat, sa init yun kayo. The great at the earth also and the work that therein shall be burned up. O ang yuta, o kalibutan, o ang buhat sa kalibutan, masunog. 11. Seeing then, tanawa ninyo that all these things shall be dissolved. Tanawa ninyo, kinita ng butang daw kuno. Mga tunaw. What
What manner of person ought ye to be in all holy conversation and godliness? Unsa man klaseng kinaiya sa atong kinabuhi diya sa pagkabalaan o sa pagka-Diyos nun. Unsa man klaseng kinaiya diya atong pagkinabuhi aron di ta maapil sunog. What manner of person ought to be o ye ought to be nga imong gusto. Unsa may pasabot ding ingon nga sunugo na magining tanan. Unsa man klaseng tao gyud nga imong kinaiyahon? Kanang holy conversation, kanang balaan nga pagkinabuhi og ang Dios nun. O bitaw nang kinahanglan magbalaan ta, kundi ta magbalaan bisan na lang mag-Dios nun. Unsa klaseng pagka-Dios nun? May bawaan ba kag Dios nun kung maliit ka? May bawaan ba kag Dios nun kung di ka faithful? May bawaan ba kag Dios nun kung dili ka die hard? Diyan na may bawaan nimo ang mga tao para na makakita ko atong unang panahon. Kining iglesia ni Cristo sa tinuod lang buntag sa iyo. Alas 3 pa lang wato na sa simbahan. Mo ni matawag og Dios no natunguna ang mga Katolik gani mga tiguang natunguna. Sa iyo kay na sila. Pagsugod din perting sa iyo pero karon dili na kay hinay na siguro kapoy na siguro. Mga alas 7, nalata na sila diyan. Ipaniid ko na kay ngano man nay sulat magud. Mo bitaw na magbantay taon sa mga klaseng kinaiyan yung gusto kanang holy conversation kanang balaan nga mga pagkinabuhi unsang klase yung gusto kanang mga dili lang balaan mo bitaw na dili sa simbahan ang dingon sa Ginoo magbalaan mo na pangayo mo daag pasaylo ayaw gyud mo pag-pray diri nga ang Ginoo mo hata natong pasaylo kay dili tatakos ana. Gusto sa Ginoo mahimong tang takos mo na inungdan si Pablo nagingon mo na inungdan kamo nga sakit nga luya nga matay because kay dili man mo takos sa pagani diri sa pagi diha naman mga ipasaylo. Sabat di keep it holy so therefore kung atong unanon Sabado pa lang daan pangayo nagpasaylo aron pag-abot nimo diri holy na ka kay wala na may halad alang sa sala kay pagkamat ka naman ni Kristo ng masalaan na kung masayok man ta ug maunya o pangayo pasaylo he is faithful and just to forgive us mo nang pangayo daag pasaylo mo nang giayog yung pag-mention daang the Lord pasaylo amin dili pa ka sa tubangan sa Ginoo dili na acceptable tinuod lang mo gina 2 Peter chapter 3 verse 12 looking for an hasting unto the coming of the day of God, when the heaven being on fire shall be dissolved, and the elements shall melt with fervent heat. Tanawa ninyo madali. Tanawa dan yun sa pagdali ba? Paspasig tanaw ba? Isang pagtanaw na to. Nga ang kalibutan ba? Nga matod pa niya, unto the coming of the day of God, hantod sa pagbalik sa Ginoo, nga ang heaven being on fire, ingon naa sa kainit, sa kalayo, shall be dissolved. Kana mawala ra, matunaw ra, ang mga element shall melt with fervent heat, mga tunaw, pinaagi sa kainit. Mo bitaw nang katong gingon nila katong sabi nimo, ang history karon nganong nagsigit ang baha. Kay ang ulan dili na dayon makaawas sa dagat kay daghan na ang dagat. Napuno na ang dagat ba? Abi mo pila ka metros tong i-estimate nila mga 4 meters. Nitaas og 4 meters. Mo na daghay na mga lugar karon dito sa India gani na lugar dito nga dako kay nga village sa tunguna pero karon gamay na lang. Tingano man ang dagat nilapaw na ba? Tungod kay ang Iceland gani earthquake man gani itong miaging bulan ba to? Napulo lang ka earthquake daw with one day. Natunaw ba nga hulog tungod kay init na manggod ang panahon. Di ba init ng panahon? Gusto na mong aircon, naba mo aircon sa inyo ha? Kaya nga naman, init naman panahon. Huwag mo na yung gingon. Ado na gitawag, giandam sa Ginoo nga kapungot, basig ang mga tao ba, wala kasabot ba? Nga paduna sa painit ang kalibutan. Muna yung gingon din ni babot ang panahon. Muna gingon niya, what manner of person ought to be in all holy conversation.
Unsang klaseng pagkinabuhi balaanon nga og Dios nun. Ganang Dios nun ug pagkabalaan. 1 Peter chapter 1 verse 15. But as he which hath called you is holy, so be ye holy in all manners of conversation. Magbalaan gyud ta bisag sa adlaw Lunes kung dili man ta kabala mga pasaylo, pero ang adlaw sa Ginoo ba? Munang kinahanglan watay sala, watay sayop, wala na tay gidumtan, wala na tay gihuna-huna, wala na tatanan. Kay adlaw ni sa Ginoo aron iblis patagid sa Ginoo ingunana ug mauna ang kinabuhi sa holy o mga balaan o mga Diyos nun. Mo nang mingon ka what manner of person ye ought to be, a holy conversation sa mga klase. Mo na yang gingon kanang manner of conversation. A holy, mo nang be ye holy. Sa Hebrews chapter 12 verse 14, follow peace with all men and holiness without which no man shall see the Lord. Mo na isunod yun ang kalinaw sa tanang tao ng pagkabalaan, peace and holiness. That is conversation.